Matay na langan takaridyo at takagama og salida pipila ka mga adlaw kay matay atong isuwad sa abog ning mga engkantuan ni atong page. Pero wa jud magsilbi. Sajangan maguguyni pod ba kay daghan na tawo unta. Hala naman padajon ta gisa ini mga pangutana. Ni ay kang pangutanan ni Gigi Vance, shout out diha kay Gigi Vance. Atong basahon ni diyang pangutana. Sa New Republic, i-appeal na laman pod ni Soy ahong pangutana. Unsay kalainan sa basketball na i-dribble una ay ha-i-shot o i-shot una ay ha-i-dribble? Minatay. Soy, ako tubagon na imong pangutana Soy ha. Managlahi ni sila sa referee Soy. Kay kining basketball nga i-dribble una ay ha-i-shot, ang referee ini dunay kagawasan. Buot na pasabot, naa sila anang kilid sa court ga monitor ang gadagandagan. Samtang kining i-shot una ay ha-i-dribble, ang mga referee ini kinaluojan. Kay naa in town na himutang ubos sa upaw nga player nga ga-dribble-dribble, di katawag og foul, kay kulira nangalugpitan. 나달라 너무 졸라 퀴즈는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어